Pagpamakuna sa tulo ka vaccination site sa Dakbayan sa Talisay nagmingaw karong adlaw. Sukwahay gini sa sitwasyon sa niaging tulo ka adlaw. Ang report ni Femery Dumabo. Gahapon sa buntag, ingunari ang sitwasyon. Diin abot sa basement sa usa ka mall ang linya sa mga gustong magpabakuna. Apan karong adlaw sa susa mga vaccination site, wa kay makita nga linya. Gani pipila lang sa mga lingkuranan ang nagamit. Kung sa naging tulo ka mga adlaw, puno kining usa sa mga vaccination site dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Gani halos di nakapahuway ang mga personal ug mga vaccinator dinhi. Apan karon alas 11 pa lang gani, makita na nato nga ang mga pipila ka mga vaccinator halos relax na lang kay nagmingaw sa mga buot magpabakuna. Gahapon sa hapon pa lang nahurot ng Pfizer vaccine ug gisugda na sa paggamit ang 4,000 doses sa Sinovac alang sa first dose dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga subling nanawagan ang Talisay City Health sa publiko nga way pilion nga bakuna. The best vaccine is the vaccine at hand now. Announce namin nga wala na ginabilin sa Pfizer. For those who were waiting downstairs, about mga 26, pag-announce nga ang available na lang nga nabilin is Sinovac. Ang 16 kabok, diretso yun dahil without any word, nilakaw yun sila. Pasidaan ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga ang narehistro nga wa motunga sa oras sa ilang pamakuna. Nga maatiman gihapon sila, apan mauwahin na. Dili na mohatag o kanang confirmation nga number nga na-online na sila. But instead, you have to wait for the call from the EOC. Nakabakuna na ang Dakbayan og 10,757. 1,221 ini nakakumpleto na. Moabot na sa 41,163 ang master listed sa syudad sa Talisay sa mga gustong magpabakuna. Uban ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.